Apan ma, gusto na kong hulipan ng tanan. Surrender ka? Nga imo silang sultihan? Nga ikalig-kaligis atong tawhana? Dahil ba akong nag-uol ka? Di kapoy ka. Ah, binuang. Nga na masulti mo dyan ka, nagipulan ko. Nagikapoy ko nimo. Unsa man jud mo pasabot ha? Pilit man maangkon ang tananing kalibutan, ang yuon ko ang langit. Karon, sulti ko. Gibuhat na ako tanan para lang jud nimo. Nag-alitos ko, Christian. Yang anong imo mo jud kong hagiton. Day, kalma lang. O gisakitan ka. Kapila na ako gibalik nang mas gisakitan ko, Christian. O giingon ka nga gipulan ko. Sa una na unta. Gibuhat na ako tanan para nimo. Nag-antos ko, gibuhat ko na tanan. Bahalag ka apoy para lang nimo. Pero ayaw lang siya ko patungga nga imo ko ingnan. Napapulaan ko nimo. Day, kalma lang, day. Metyan, unsa man mo, uy. Pasaylo ako. Dili na mausap. Di ko gusto, my love. Makadungog anang musulti ka na ako. Lumayngon ka gipulaan ko nimo, gikapoy ko nimo. Kay tanan. Tanan ako gibuhat para nimo. Bahalag ka, poy. Inaana di ka sa mahal. Mom. My love, ayaw kong padungga. Lumayngon ka gikapoy ko nimo. Gibuhaton ako tanan para lang dyan nimo. Dili na mausap. Dili. Duy! Oh. Nya, gusto man. Malas ka day, mingaw kayo. Wadyo isda. Naikuha na ko diya. Igura na to kunudan. Mao ba? Na, asda ba tayo bugas, anya? Matay tambal ni Christian palito nun. Malasa rong adlaw day. Sukad na disgrasya si Bay Christian. Noon, wa masabi makapukot og sirina. Anong naabot ning malas ron? Sige lang. Mangita lang ko gahulman. Asa man sa kamang huwang? Bisag asa. Para makapalit na putag bugas. Nya, mapalitan sila kong tambal si Christian. Sinsya na kay kadaya. Ako, puro tamgod akong tinigom. Okay ra doy, eh. Nya, mulakaw lang sa ako, ha? Sige ikaw, basta balik lang dayon ha kay mangita ba na imong may love nimo. Palihog lang ko katema ni Christian. Wala problema rin. Sige, nasa ko. Huwag gid kay kuha bay. Nakadungog di ka sa mga ipangstoryahan bay. Dili ko bangon. Sinsya na ka bay. Malas kayo. Idlas yung kayong isda na koron. Dito day sa atong pamukutan bay.
naglibot-libot na ko dito bay. Pero may nga mang jud. Hain man day si Lila. Ang huwa mo to sa kwarta bay. Naglisod na magud ta. Wala kay para tambal. Wala siya tayo pang palit bugas. Ilisa lang nato bay kung makakwarta ta. Pwede man nga, din alam ko mainom og tambal. Di na mahimo bay. Kinahanglan, mupadayon tag inom si mong tambal. Maayo na ko bay. Nga, di pa lagi. Ayaw ko pagsupak. Ikaw ba? Nga, sige bay, magkabuos akong tubig. Nga, anhira ka dire ha. Ayaw laag, ayaw lakaw. So bay, ayaw dito kalain sa akong ipangsulting. Okay rabi anak. Nga ako ba, nga malinaw ka. Nga, ato na ko bay. Sige bay. Biyahe lang ko din. Unahan na ni mong buhatonan. Ito bay, basta ayaw dito kalain ako bay ha. Nga, ayaw jug laag ha. Aray na ka dire. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwa? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why Ay, nang. Pasensya na ka nang ha. Sa akong napiki man ni Good. Nakasabot ka ayo ko ay nanaghuna-huna uy. Magtinapangay lang gud ta good. Oh, nera oh. Mara gyud atong nadaginot. May na lang na. Salamat kay nang ha. Kasabot ka ayo kung nag-antos gyud karon. Nag-antos kas kausaban sa imong kinabuhi. Day. Hangtod kanus amang ka mag-antos uban ni Christian. Ayaw lang lain na pagsabot ang akong gisulti ha. Pero naabi ay laing paagi aron dili ka mag-antos day. Ha? Unsa mo sa nang paagihan ha? Dali be, maglingkod sa gud ta diri be. Okay, lingkod diha. Istorya pa. Paminawa na, paminaw ako ha. Ako lilak na luoy lang gyud ko nimo day. Ako sa una, makasabot kay ko nimo nganong nag-antos ka ni Christian bisag usa lang siya ka mananagap. Pero karon lahi naman ning istorya. Lahi namang sitwasyon karon. Nang buhaton ako eh, para lang mo ni Christian. Oh, sige, wa kay mahimo anak. Mao man kanay imo. Pero sa una okay ra kayo to. Kay kugihan man si Christian, maayo pa man siya glawas. Makahimo man siya pagpanagat kung unsay mga panikay-sikay diha. Pero karon lahi naman. Nanong mag-antos magkagsigig panindag isda. Say, buoting pasabot nang biyaan ako si Christian. Day, di ako moingon ha, nga biyaan mo si Christian. Wa, uy. Pero ang ako ba, doon na may mga pamaagi nga makatabang kaniya sa inyong panginabuhian. Diba? Pananglit, mangita kag trabaho. Dako biya sa kagrado. Kayo mo mga anak. Diba? Dili kayo mag-antos kag pamaligyag ista. Mangita kag arang-arang nga trabaho. Diba maayo? Day, anugon ba ya kaayo ka, day? Anugon kaayo ka, uy. Ayaw pa antusa si Christian. Tungod anang imong pangita karon. Makatabang biya kaniya, day, kung makakita kag arang-arang na trabaho. Basta may imong mahimuan nang magsanlig ra moskita ni mas imong panindag isda. Ah, musamot na di ka makatabang ni Christian. Maglisod na hinuon na siyang makakita pa pagbalik. Tao lang talila.
paantuson man natong atong kaugalingon. Day, gawas nun ba kang muhimong bisag unsay imong buhaton, nga di na ka mag-agad og unsay ikasulti ni Christian, unsay iyang kabubuton. Ikaw ni decide, ana. Ako day, di man ko laing tao para nimo. Parente gud ta. Usa, kung unsay mahimo nimong desisyon, ayaw kalimot, andam ko mutabang nimo. Mutabang ko nimo. Nga di na ta mag-agad pag unsay ikasulti ni Christian. Sultihin ko. Tabangan ta ka day. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Sa way kinutuwa. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Sa magabay, anong nigawas mga? Marami. Bay, dad ako sa atong sakayan, bay. Ha? Magunsa mga sasakayan? Basta dadaalan lagi ko dito. Magunsa maka sa tong sakayan? Managat ka? Gusto ko mag-practice pagpanagat, bay. Bisan wa ko kakita. Pastilhan mo. Unsa naman taon kay? Magpabadlong naman noon ka. Sige na, bay. Maluoy ka na ako. Sige na. Bay, ay pagbinuang bay. Pagkabadlongon gud nimo. Ano managat gud taon ka nga? Di mo kakakita. Tawaan na kas mga tawa na. Ikaw rin mananagat nga buta. Ginahan ka na, sugsubon ka nila. Nganong sugsugon man ko? Di ba ingon ka na di ko inutil? Pwes, managat ko. Ilang ganyan bay, kalisuda ng kalakiya bay. Ay po mga itong mga silingan nga managat ka nga, di mo kakakita. Pero, bay, Bay, hindi na ako na mabuhat mahimo bay. Tara ka, ato na ko sa sud. Ha? Pasensya na dyan kay ka bay. Ha? Sa sud. Usbon ko day. Wa ko mag-ingon ni mga biyaan ni mo si Christian ha. Tungod kay ako, nahibaw man gyud ko kung unsa nimo siya kapinangga. Mao nang mangita lang tagpaagi nga makakwarta ka. Na dili na mo magkalisod-lisod. Unya, kung makakwarta na ka sa hustong panahon, mapatambalan dayon nimo si Christian. Mapaoperahan nimo iyang mata. Napakay madawat na ko nang. Eh nalugungwa. Daghan oy. Naunaos na ako eh. Sige lang, sige lang. Mangita gitag paagi day. Daghan man jud kay mga pamaagi ba nga makakwarta ka. Mahawas na mo sa inyong kalisod. Sige lang, sige lang. Ayaw ka buol, uy. Ay, kabala ka. Tabangan, lagitik ka. Ayan na tang tuos ba, bay, ha? Kumaunsa ko no ka. Ano mangisamot na tong kalisod, eh? Doy! Maayo di kay di anak ka. Nya, unsa man nakahom kag kwarta? Oh, lagi, may noon. Ilan day. Kuyawan o ganina. Igawa si my loves. Kay managat ko no siya. Ayaw to ko sa pwede, ha?
Nigawa si kaganina nga ikaw ra. Hantod ka nus ama dyan ka mag-ingon anak. Anong tagaan dyan yung problema? Ayaw ko niya ito problema. Pagkat na kaya untunan? Maghinaot ko. Nga maluoy ka na ako. Usa. Ipon niya sa problema ha? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwa? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So So, natutulanan mo kung hain ang ila. O sige, salamat kayo. Tawagin lang niya ako pag-usap kung doon na lang kayo lang yung information bahay niya. O sige, salamat. Bye. Nanawag si Papa nimo. Patuon tumatas labaw. Ma, ikaw na rin adto. Na ako'y trabaho. Dili na ako mabiyaan. Nabalaka ko nimo. Nga ikaw ra usa dire. Kung sa may nabalakanin mo, okay naman ko. Anak, hantod karon magsige lang gyapon kag hunahuna. Nabalakak ay ko nimo. Ma, dili na ta magsulti, anak. Sorry lang jud kayo nga dili ko kauban nimo sa Davao. Busy kay ko sa kong trabaho diri. Siguro ka nga wa ka magbakak nako? Yes, ma. Ay kabalakan ako. Ipamusta lang niya ako ni Daddy. Di, kung gusto ka mo apas, pagpaila lang niya leave. Okay, ma'am. Thanks, ma'am. Ako nang buhaton. Mahimo bang ako na lang muhit na ko? Ayaw, ako na lang. Inutil lang kay ko tan-awon dit kung ikaw pa'y muhit na ko. Sige. Ikaw mo ka ha. Oh. Drag kutsara. Bay, inom sa tubig ko. Bay, isapot ko din. Usahay doy. Di na ako kasabot ni Christian. Kaya ba kung ang say gusto niya may tabo? Panday, uy. Ayaw pag-ingon ana, uy. Kababya ka nga, dili na siya ingon ana. Kababya ka nga, butan kina siya. Tinangga kay kaniya, good. Karon nun siya na ingon ana, day, uy. Ini kay siya ko.
Maula kitay, kabaw ko. Pero, sometimes na to siya. Mainit man jud na. Labi na, makahinumdum siya nga, nabuta na siya. Pero, imposible kung di siya kasabot sa akong gibuhat, di ba? Day, sometimes na to siya, day. Noon ba kasi by Christian? Ay, upos masatani. Gibuhat na natong tanan. Pero masakit na lang gihapon ta. Sige na, day. Gusto na, day. Uy, nagkaong nagsiyara. Wa baka tumabukog. Wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dukan. Wala na'y lain pa ang gimahal